May buntag sa inyo tanan. Magbuntag mga igsuon. Welcome ni ining series nga gipangandoyon ka niya. Gipangandoyon ka ni Kristo nga unta maluwas ka og makadawat og kinabuhi nga walay katapusan. Ug magpaila-ila ta. Ako si Debbie Howells. Ako si Paul Howells. Og si Jerome Obsiuma. Among kauban diri karon. Og tulo ra mi diri nga inyong makita pero dako kaayo mi nga team dinhi sa atubangan sa likod sa mga kamera si Jan nga Amper, naapa sila ni Ernesto ug Jane Lopez nga naghimo og website og mga ka-team namo sila sa trabaho pag mission. Og sa daghan nga uban nga dapit na ay mga kauban namo nga ka-team nga nagsilbi kang Ginoo og nagtinabangay mi tanan paghimo ani nga mga materialis nga nasiguro gyud namo nga makapanalangin gyud kaninyo kay pinaagi ani nga materialis mahibaw-an ninyo ang paagi sa kaluwasan ug mahibaw-an ninyo ang mas daghan pag gyud nga makapalipay gyud nga balita gikan kang Ginoo. O kanak gyud ang among tuyo kaluwasan gyud. Mao gyud. Naay gamay nga kasaysayan may tungod kanamo kami mga sulugoon ni Kristo, kami ni Paul, mga sulugoon ni Kristo nga gipa-mission niya diri sa Mindanao gikan sa Australia. Nakasugod mi diri pag-mission niya tong 1987 hangtod karon. Og salamat sa grasya ug kaluoy ni Ginoo kay daghan kaayo ang mituo sa iyang pulong ug naluwas og daghan ang uban kanamo ani nga trabaho. Salamat kaayo sa tanan nga tibuok nga team. Og katong primero pa namo pag-mission didto mi sa Kauyunan nga sakop sa Upol, Misamis Oriental. Sa Mindanao. Sa Mindanao. Og sa dito pa mi ana mi silingan nga palangga kaayo namo si Bugsok ug si Elsa Duang nga nahimusad nga isa sa among team pag-mission. Pero sa mga 1989 naa sila'y anak nga gamay, ikaduha nga anak nila si Abigail ug sa wala pa magtuig gani si Abigail ilang gipaangkon sa amo ug nalipay kaayo mi kay si Abigail nahimo nga isa sa among mga pamilya ug nalipay mi pagtabang sa iyang ginikanan pag matuto sa iya ug pagpadako sa iya. Abi ninyo pagdako na niya nahimo sad siya nga misyonera. Og kini si Jerome Obsiuma iyang bana og silang duha nagmission karon. Isa sila sa among team og si Jerome ang magtudlo karon ani nga series nga Bisaya episodes og sa among ihatag na sa iya ang panahon og makaila mo sa iya. Siyempre umagad namo siya pero labaw ana igsuon namo kang Kristo ug ka-team namo. Murag malipay gid mo pinagi sa pagpaminaw na ining series. Basing gangit na uban nga makatabang kang Jerome, pero si Jerome gid magsugod na ini pagpahayag. Di kang gid sa sinugdanan sa pulong sa Ginoo. Ang tema na ini, di pangandoyan ka ni Kristo. Mo kana ang imong gid makita pinagi kining tibuok nga series. Dili insakto ang akong pagbinasaya. Kulang gid kaayo. Busa si Jerome gid ang mismo ang magtabang sa ako pagpahayag na ini ug murag magamit gid sa Ginoo. Salamat mga igsoon. Sige. Higala may buntag o para sa pagpaila sa akong kaugalingon. Ako di ay si Jerome Obsiuma na puyo sa Tumpagon. O aduna ako yung wapa nga asawa nga mo si Abigail Duang. O gigasahan kami sa Diyos usa ka batang babae. O gani, may bianyos na siya karon. O kami naghandom o makapasalamat kami sa Diyos para sa iyang kinabuhi. O gani kami nangandoy nga unta sa unahan sa iyang pagdako magamit usab siya sa Diyos sa uban niyang mga trabaho. O karon kami makapasalamat gid sa Diyos kay sa miagi dito kami sa Tumpagon ug karon adunay extension nga trabaho dinhi sa Manay. Sakop sa Tignapuluan o sakop usad sa siyudad sa Cagayan de Oro. O gani dito kami karon nagpuyo uban sa pagpangita sa mga kalag sa tao. Kini nga series o mga materialis
madasigon gayud ang tanan niya mga team para sa pagtrabaho o para sa pagpangandoy nga unta ang matag usa nga makakita o makapaminaw nga mas tagaan gid nimo importansya ang may tungod sa kung unsay plano sa Dios sa imong kinabuhi. Higala, ang kalibutan wa ta masayod kung kanus ang matapos. Apan nasayod usab kita nga dinhi sa kalibutan kinahanglanon gid nato ang Ginoo. Ug labaw sa tanan, kinahanglan niya ang atong kalag daan makasipti o daan nato makaandam kung asa mo paingon sa unahan. Kini nga series o kini nga mga materialis maoy among tumong para kaninyo. Kini nga mga materialis libre ug magamit sa bisan kinsa nga gustong mogamit niini. Ug daghan ang magamitan niini nga mga episode ug angayan bagay haom kaayo kini nga mga materialis alang sa pangbalay nga mga grupo pananglitan kung naay 10, 5, 8 nga pang Bible study nga naay usa nga magdala leader lugar ug ang episode nga tun-an i-print ug ihatag ngadto sa matag tawo nga gaapil diya sa Bible study. Ganam-anamon pagpasabot niini nga mga materialis ang gisaad sa Dios nga kaluwasan ug gikan sa pinakauna nga mga tawo atong makita nga sayon ug usara ang paagi aron maluwas ang tawo ug mahibalik sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Gaisgutan usab niini nga mga materialis ang uban nga galalisan sa mga tawo. Daghan nga galalisan sugod sa sinugdan hangtod gani karon ug ang tubag atong tan-awon diya sa pulong sa Dios. Ang uban nga galalisan sama sa global warming, ang pagbalhin-balhin sa klima sa tibuok kalibutan, ang evolution may tungod sa tao nga gikan kuno sa unggoy, mga gender, babae o lalaki. Ug gani dinhi sa kalibutan adunay mitungha nga gawas sa duha, aduna pay lain busa sa tibuok kalibutan, ikagubtan o galalisan hangtod karon. Paghalad diha sa mga espiritu, paghalad diha sa mga diwatahan nga mga pamaagi, kahimtang sa mga yawa, pagpihig sa dili nato katribo o sa ato pa resism, gidili nga mga pagkaon, aduna pay lain may tungod sa mga tao kung ma-extinct ba kuno ang tao ug daghan pa pipila lamang kini nga dinhi sa kalibutan nga ang mga tao nga pangitaan nila og sulbad o tubag diya sa pulong sa Dios nga maura untay paagi nga ang tanan nilang kalibog makita og matubag ang tanan. Apan ang pinakadako gayud nga tema niini nga mga materialis mao ang paagi sa kaluwasan. Mo'y pinaka-importante o ang paagi nga ang tao makarelasyon ngadto sa buhi nga Dios. Kung naay miapil sa pag-Bible study nga makaabsent, pananglitan, makasalang, o basi naay giadtuan, o naay importante nga trabaho. Maayo kung ikaw nakaapil niini, o nakasalang ka, mas maayo kung imong buhaton, maningkamot ka o maniguro sa pagpangitag paagi, katong nga episode nga wala nimo maapili imong makita para mas mutin-aw ug masabot nimo pag-ayo kini nga mga episode. Una ka internet tan-awa kadtong nga episode sa internet kung dili nimo maganid ang matag episode naagi mga bahin niini nga di gyud nimo masabot. Sa ato pa maayo kini nga mga materialis alang sa panggrupo nga Bible study diya sa mga balay. Ang ayan usab kaayo kini nga materialis sa pangsimbahan. Pwede sa balay, pwede sa simbahan. Kung itudlo kini nga mga tukuranan nga mga tudlo diya sa mga simbahan, makapalig-on gayud sa mga tumutuo. Mas masuod nila pag-ayo ug mas mailhan nila kung unsa si Hesus o kung unsa ang Dios para kanila. Naay mga tao usab nga mangita sa Dios ug sa kaluwasan apan mataha sila o maulaw sa pagsimba o moapil diya sa Bible study. Kaya wala nato himbaw kung unsay rason. Pero kasagara, alang niini nga mga tawhana nga dili gusto moapil sa grupo, makatuon sila sa paagi sa kaluwasan diya sa ilang balay, pinaagi niini nga mga materialis. Sa ato pa, naay lain niya paagi. Mahimo nga iyang tan-awon kini nga mga episode diya sa internet,
o mahimo usab nga mangayo og DVD ug mo iyang tan-awon, espesyal diya sa iyang balay o uban baka sa iyang pamilya. Sa ato pa, bagay ug angayan usab kini nga mga materialis alang sa pangbalay nga pagtuon. Kung naamoy nailhan nga interesado niini nga mga materialis aron maluwas, palihog, ipasa kanila ang link. Kung naa sila internet, umatagan sa DVD, flash disk, aron makakita niini diya sa TV. Sa ato pa, dili kita maglangan og atong hisgutan ang sunod nga mga gahisgutan o pinaka-importante dinhi nga episode. Kung magtuon na kita niini nga mga episode, magsugod kita sa pagtuon diha sa sinugdan sa panahon ug sa kalibutan. Basin sa una, nakasulay ka sa pagsimba apan nawad-an ka og kadasig usa wala ka mopadayon. Pananglitan, kung mutan-aw kag salida ug mauray atong makita ang katapusan niini, siguro nga dili nato kaayo magustuhan kay wala kita makabalo kung unsay nahitabo. Nganong nainadto o nganong nainani, sama usab niini ang pulong sa Dios nga kung dili nato tun-an gikan sa sinugdan, basin dili makadulot diya sa atong mga hunahuna o kasing-kasing kay dili nato masabtan pag-ayo. Busa, sulay gayud sa pagpaminaw niini nga mga episode ug siguro nga imong magustuhan ug mapanalanginan ka sa Dios kay magsugod gayud kita sa atong pagtuon diha sa sinugdan. Tan-awa usab pag-ayo ang mga picture nga apil niini nga mga episode kay makatabang sila sa imong pagsabot sa gahisgutan sa matag episode. Sa ato pa, kung mutan-aw ka ani nga guide o maminaw ka, kinahanglan niya tan-awon usab nimo ang picture kay mas makumpleto ang imong pagsabot. Kini nga episode o kini nga mga guide na ay mga bullets o format sa ato pa mga timaan nga gigamit dinhi niini nga mga materialis ug maayo kung tun-an ninyo ang tumong niini nga mga bullets aron inyong masinati pag-ayo ang plastar niini nga mga materialis ug inyo usab masabot. Kining dako nga araw mao ang timailhan sa mga dagko o prinsipal nga punto. Kining gamay nga araw mao ang timailhan sa mga punto nga sakop sa prinsipal nga punto o sa ato pa subpoint. Kining tuldok mao'y timailhan sa mga gagmay nga punto nga sakop sa mga subpoint. Sa ato pa mao kini ang unang tulo nga gihisgutan. Dayon kining libro nga abri mao'y timailhan sa basahon nga bersikulo diha sa pulong sa Dios ug ang mga bersikulo sama niini nga pula ang iyang kolor. Kining tudlo nga gatudlo mao'y timailhan sa pasabot. Gapasabot kini sa picture nga tan-awon ug magpasabot usab ngadto sa mga Bible study leaders kung kanus i-explicar ang mga picture ug ang uban pang nga gagamiton nga mga illustration. Sa ato pa giya para sa mga ga-facilitate sa grupo. Kung naay leader, kinahanglan nga imo ning masabot kining sign o kining tudlo nga gatudlo.